The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Kung ang kalibutan ang ginahanglan man og pagdasig, karon ang tukmang higayon. Kung nanay nang ginahanglag paglaom, karon ang tukmang panahon. Ang Dios tungod siyang kaluoy, mipahimutang sa Balbido Evangelistic Ministry, isip usa sa iyang mga paagi sa pagpadala sa iyang mensahe sa paglaom ug paghupay, taliwa sa makaluluoy ug makuyaw nga kahimtang karon sa kalibutan. Ang Biblia, ang pulong sa Dios nagabarog, isip mao'y bugtong matuod nga mensahe sa kahupayan ug paglaom. Nagadala lamang kini sa mga pulong nga ipadangat sa Dios ngari kanatong mga kaliwat sa tao, alang sa atong kaluwasan ug sa atong kalinaw. Ang misyon sa Balbido Evangelistic Ministry mao ang pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan, sa tumang kamatinud-anon ug pagpakabot niini ngadto sa kinalay-ang dapit sigon sa unsay itugot sa Dios. Kung naa kay kabugaton, gipalihog ka sa pag-apil sa inyong mga pag-ampo nga unta, ang Dios mutugot sa pagpadangat sa iyang pulong ang mayong balita sa kaluwasan ngadto sa kinalayan o kinapuukang dapit. Ang kinadak-ang tahas sa Balbido Evangelistic Ministry mao ang pagpaila sa mga katawhan ngadto kang Ginoong Hesukristo ingon nga Dios ug manluluwas, ug paghimo kaniyang tinuod sa ilang mga kinabuhi, dili ang pagdanis mga tao
sa pagpasakop ug sa kabag-ong tinuohan o relihiyon. Ug nga unta, madasig ang atong mga igsoong magtutuo sa pagtuman sa mando sa 2 Pedro 3:18 nga patubuon kita sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Before anything else, una sa dili pa kita magasugod sa atong pagpadayon sa tuon sa pulong sa Dios. If you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He is faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. And after you do that, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and you will be ready to learn Bible doctrine from the Word of God. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not naming your sins. The issue is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Karon mag-ampo kita sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, it is so stunning and amazing, the moment by moment, minute by minute, hour by hour, day by day, year by year, you stand by our side. You never leave. You never change. Your faithfulness never wanes. Your love for us is always constant. We thank you, Father, that your grace is sufficient for all that we do and for all that we are. We also appreciate the fact that we have an eternal security in you that cannot be shaken regardless of the circumstances, regardless of politics, regardless of the status of our nation, regardless of the simple circumstances of our lives. We now pray that the doctrine might be real to us, that our minds might be open to what we are about to study. We ask all this in Christ's name. Amen. Well, we are here once again sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, pinagi sa YouTube o sa Facebook. We are alert right now. We are in good health. I hope you are. And with a clear mind, sana ang atong pangisip. We are still breathing. Buhi pa kita. Kining tanan tungod lamang sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. We don't deserve it. We don't earn it nor work for it because it is grace. Karon atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios o kung ikaw andam na ato kining pagasugdan. Ang uluhan sa atong dugukan sa atong paghisgutan mao ang the Christian way of life. Unas tanan, the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, usa ka dili kasagarang paagi sa pagkinabuhi. Ug tungod niya na, kini nang inahanglan ug usa-usab, kadili kasagarang paagi sa pagtuman niini. Ang usa sa mga paagi sa pagtuman niini, mao ang pinaagi sa pagkinabuhi sa gitawag og faith rest life. Gihubad nato kinis Bisaya ang kinabuhi sa pagtuo nga nagadala og pahulay. Nga diin unas tanan ang magtutuo muangkon og saad sa Dios. He claims God's promises. Ikaduha, iyang tutukan og maayo ang pagabuhaton sa Dios sa iyang suliran nga giatubang. Ug ang ikatulo, mao ang iyang pag-relax o pagbati niyang
kahayahay tungod kay iya namang nawatudan because of his strong faith gumikan sa lig-on niyang pagtuo nga ang Dios mao na karoy nagakontrolar. God is in control. Okay. Karon atong ipadayon ang paghisgot bahin nining atong dugukan nga hilisgutan, the Christian way of life. First of all, musugod ta sa pagtukbil sa mga butang nga may kalabutan sa atong pagka magtutuo as Christians. As a new Christian, ana kay maingon tang lag time nga diin sukad kang nahimong usa ka magtutuo ni Kristo hangtod sa imo ng pag-connect ngadto sa imong pastor ug sugod niya itong higayuna nagatubo ka na spiritually pinagi sa imong pagtuon sa doktrina sa Biblia matag adlaw. Now, sa akong bahin, on my part, when I was saved, diha ko niya nang giingon tag lag time sud sa dulan sa katuig una pa ko makahibaw nga diha di plano ang Dios sa akong kinabuhi. Labihan na ako sa pagkaway kabangkaagan sa Biblia nga diha gani ko'y higala nga akong giingnan nga bay. Tungod kay luwas naman ko, di narabagyo ko makasa. Nemo ka kung sa iyang reaksyon sa akong giingon niya? Saba niya bay. Imo man kong gipagatawa na, nabuang ka na ba? Husto siya. He was right. Tinuod man pod, nga di nagyug ko buot pang magasa. Kinsa may buot God? Apan within a few weeks, human ako maluwas. Nakasagyo ko. Ug ang akong old sin nature, akong kinaiyang makasasala, regained control sa akong kalag. Kana, nagpasabot gyud nga mao nay dangatan sa atong kalag kung kuwang patagpulong sa Dios diha sa atong kalag. So, atol sa akong tuig nga lag time, misugod ko sa pagkaamgo sa akong kaugalingon nga nanginahanglan gyud ko sa pagkat-on bahin sa Dios, ingon man bahin sa iyang directive will sa atong kinabuhi. Tinuod nga nakahimo ko mga sayop nga mga desisyon sa wa pa ko maluwas. Karon nga nahimo na akong Kristohanon, buot kong magpakamaayo pa. I want to do better. Nakaamgo ko dugang nga kadtong mga sayop nga mga desisyon nga akong nahimo miresulta lang yun og daotang mga sangputanan. They resulted in bad consequences. Ug nga kadtong mao mga daotang consequences mihatag na hinoon nga ni kanako og paglimit sa akong mga options. Ang Dios miablig bag-ong mga putahan alang kanako. God opened new doors for me. Ug kadtong nangausik nga mga kahigayunan, missed opportunities, di naman gyud mahibalik. Ug mao nga akong nakatunan ning bahina ang kamatuoran nga gipadayag diha sa pulong sa Dios nga atong mabasa diha sa Hosea sa in English. Oseas 8:7 nga nagaingon kay nagpugas sila hangin, bagyo ang ilang anihon. Sow the wind, reap the whirlwind. Tungod kay nagpugas man kita daotang mga desisyon, ang atong anihon mao ang kayubos, disappointment ug kasubo, heartache. What ay mahimo niya na? Kitang tanan, maigo gyud niya na. Igo tang tanan, di ba? Kaya ang prinsipyo kung nagpaluyo ni ini, mao kini. Daotang mga desisyon mo resulta sa usik nga mga kahigayunan. Bad decisions do result to wasted opportunities. Ang maayong mga desisyon mo resulta sa labihan sa kanindot nga mga panalangin. Good decisions do result to wonderful blessings.
Ang akong desisyon nga tuuhan ko si Kristo, ingon nga akong manluluwas, nakausab sa akong kinabuhi. Ug nagagarantiya nga I will spend eternity with Him in heaven. Nga ako magakinabuhi sa eternidad uban kaniya dito sa langit. Mao'y hinungdan, ang labing mahinungdanon ug labing bililhong desisyon nga akong nahimo sa tibuok kong kinabuhi, mao ang pagtuo ko ngadto sa buhat ni Kristo dito sa krus. Ug alang sa tanan, wa exempted nini, alang sa tanan, ikaw higala nga nagpaminaw nining mensahe sa kaluwasan, this is the most important decision that you will ever make. Well, ang mga desisyon nga imong himuon sa imong kinabuhi, human ka maluwas, labihan sa pagkamainungdanon usab. Kay nga naman, tungod kay kanang mga desisyon na maoy mo determine unya sa imong mga panalangin din sa panahon, blessings in time, ingon man sa imong mga ganti na unya dito sa eternidad. No, si Moises nangayo og kalamdagan gikan sa Dios sa iyang pag-ingon og busa paamguha kami sa kahamubo sa among kinabuhi aron mahimo kaming maalamon. Ikaw sabi siya magtutoo, gikinahanglan mo ang pag-organize sa imong adlaw carefully. Kung tinguha mo ang pag-angkog kaalam, wisdom sa Dios. Kini nagpasabot nini mosunod. Nga imong ikumpisal, hinganlan ang imong mga sala. Kung makasala ka, sanglit mo man kanay mando, sugo sa 1 Juan 1:9, sa tuyo nga mapunan ka sa Espiritu Santo. Nga imo nang makaplagan ang tukma mong pastor magtutudlo, kinsa nagatudlo gikan o binasihan ang original nga mga pinulungan, one who teaches from the original languages. Kana nagpasabot nga imo nang gibuhat ang mando sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi, ug imo na kining gihimo ingon nga imong pasiyunas kinabuhi. Your number one priority sa imong kinabuhi. Imo na unyang mamatikdan unsa gayud kalunhaw, ka-refreshing sa in English pa, sa makalagsik, makapapiskay sa kasinatian sa imong kinabuhi ang pulong sa Dios. Ingon nga bag-ong Kristohanon, brefos, matud pa sa Griego, o sa pagka-masuso nga magtutuo, uhaw pagyud, uhaw ikaw sa kamatuoran. Pinagis pag katimos ug pagkabugos absolute sa kamatuoran sa pulong sa Dios, matagbaw ka ng imong kauhaw. Kung magpadayon kaniya ng imong pagka-masulundon, your obedience sa pagtuon sa adlaw-adlaw sa pulong sa Dios, your thirst kanang imong kauhaw, padayunon sa pagtagbaw, it's continually quenched. Ug kanang imong kalag, magmalinawon. Your soul is going to be at peace. Uban sa doktrina nga anaan na diha sa imong kalag, imo nang magamit ang mga prinsipyo sa Dios nganha sa imong paghimog mga desisyon. Makahimo ka na sa pagdesider o paghimog desisyon gikan sa dapit sa kaligon from a position of strength o diha sa unahuna sa Dios, God's viewpoint. Ingon nga Kristohanon, iyan ora ang imong tumong sa kinabuhi, a goal in life. Ug kini mao ang pagkat-on sa pulong sa Dios ug sa paggamit niya ng maong kaybalo nganha sa matag desisyon nga imong himuon. Ang kinabuhing Kristohanon, maura ang paghimo og mga maayong desisyon matag adlaw, pinasikat sa mga prinsipyo nga imong nakatunan gikan sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Principle. Ano ang prinsipyo? Ang pagkinabuhi sa kinabuhing Kristohanon nagkahulugan og pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Nahinumdum ka ba sa nag-eskwela kapag first grade?
Kung hing eskwela o hingsod ka lang sa klase, usag tunga ka orasod sa simana, unta ka mapromoted, di ba? Magkalisod-lisod yung kauntag tuon sa basic reading o arithmetic, di ba? Now, sa susama po ng pagtandi ni ining bahina, kung pananglit musimba ka lang sa usa og tunga ka orasod sa simana, magkalisod-lisod po ka sa pag-struggle sa first grade spiritually. Sakto? Gikinahanglan usab nimo ang sa usa og tunga katong tingkaon a meal and a half sa matag semana aron nga ma-metabolize nimo ang gikinahanglang makapahimsog ug makapalig-on nga nutrients alang sa imong lawas, your physical body, sa tuyo nga makapatubo o makapalihok nini sa husto to grow and function properly. Di ba? Kaya unsaon man pagtubo spiritually, pinaagi lamang sa usag tunga nga spiritual nourishment matag semana. Di gyud na mahimo. Kay paminaw, ang pagtubo ngadto sa espirituhanong pagkahamtong nang inahanglan kinig matag adlaw, masubayon ug malahutayon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Maura ka na ipagi nga maugmad mo ang Dios nung bokabularyo, a divine vocabulary, Dios nung pangunahuna, divine viewpoint, usa ka personal nga pagsabot sa kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Hinumdumi gyud ni igsuong magtotoo nga ang metabolized spiritual food mao ang imong panalipod gikan sa pagkahimong ulipon sa mga detalye sa kinabuhi o pagkabiktima sa kabalaka o kakuyaw. Unsa may gisulti sa Isaias 40:31, Isaiah 40:31, kini nagaingon, apan kadtong musalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog, manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Pinaagi og malahutayon, masubayon nga exposure nimo sa doctrinal nga pagtudlo, doctrinal teaching, imong nakatunan ang paggamit sa napulo ka mga paagi sa Dios unsaan pagsulbad og mga suliran sa kinabuhi, the 10 problem-solving devices nga iya sa Dios. Dili kasagaran ang pagdisenyo sa Dios niining mao nga mga paagi sa tuyo nga makalikay kas mga katalagman sa imong kinabuhi nga mamahimong kabugat o kapiot, stress sa in English, ug ingon man mamahimong mga sala sa una-una, mental attitude sins. Tinuod, moabot kanimo ang mga suliran. Di magyud kalikayan. Apan lagi dili kalikayang makabalda o makahasol kana kanimo o makapawala kini nimo kadasig o makapalusno kini sila nimo. Now diha sa Santiago, James 1:12, Santiago 1:12, kini nagkanayon og bulahan ang tao nga mobarog taliwala sa mga pagtintal, kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa purong-purong sa kinabuhi, ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Now, bisan pa diha sa kamatayon, ang katalagman dili kinahanglang mamahimo kini siyang kabugaton o stress. Matun pa diha sa Salmo 23:4, bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako, gipanalipdan mo ako pinagi sa imong sungkod ug bunal. Prinsipyo. Ano yung prinsipyo na? Dili kalikayan nga moabot ang katalagman, apan ang kabugat imong kapilian. Sa in English pa, adversity is inevitable
stress is optional. Di ba? Okay. Sa laing punto sa doktrina, ang paagi sa pagkat-on og doktrina, mahulagway pinagig tawgon ta dinhi og Operation Z. Zeta. Mani pasabot. Zeta ba? Okay. Ako lang kang pahulagwayon. I'll just let you draw in your mind. Ihulagway ang dako nga litrang Z. Okay? Litrang Z ba? Like the word zero. Okay? Okay. Diha sa wa nga bahin ini o tumoy nga bahin sa ibabaw ba, mao ang pastor magtutudlo. Okay? The pastor teacher. Karon sa ibabaw sa litrang Z, mao ang teaching ministry sa Espiritu Santo ug ang pulong sa Dios, o in short ang doktrina nga imong nadungog tungod sa pagtudlo sa Espiritu Santo kanimo, mudong kini didto sa imong human spirit, tawhanong espiritu. Ug automatic kining doktrina nga imong nadungog, automatic kining dan-on sa Espiritu Santo ngadto sa ubos. Wa ang left nga bahin sa letra nga Z, ug mahimo kini siyang gnosis, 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 meaning kahibalo. Karon, sa panahon nga imo kining tuuhan, if you believe in it, ang Espiritu Santo mubalhin o iyang ibalhin ang doktrina ngadto sa tuong bahin, tuo og kinaubsang bahin sa letrang Z, o kining doktrinaha mahimo ng epignosis. Epignosis, epignosis, meaning kaalam. Okay? Oh, by the way, ang Operation Z nanginahanglan og upat ka butang ug mao kining mosunod, kining upat. Una, ang pastor magtutudlo nga mao'y nagapadayag sa pulong sa Dios sa hustong pagtudlo. Ikaduha, ang pagpuno sa Dios Espiritu Santo. Ikatulo, ang pagsabot sa pulong sa Dios. Comprehension, katon, pagsabot. Ikaupat, ang paggamit sa pulong sa Dios, the application of the Word of God. Ang Efeso 3:19 nagkanayon, hinaot paunta nga masayod kamo sa dili matugkat nga gugma ni Kristo, ug sa ingon niya na makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Now, kung ang magtutuo ana sa pakikambitay sa Dios, fellowship with God, meaning may rebound, may kumpisal na siya, nan wa hinganling mga sa. He has no unconfessed sin sa iyong kinabuhi. This time, ang Diyos Espiritu Santo mupunit, muda niya ng academic information nga gitawag og gnosis ngadto sa kalag sa mga magtutuo, ug mutabang ang Espiritu Santo kaniya sa pagsabot nini nga girepresentahan sa badlis sa litra nga Z o zeta. Sa diha makasabot ang magtutuo niya ng maong kasayuran, kini ilihok tadla sa kinaubsang dapit sa litrang Z, cycled across the base of the Z. O kini karon nahimo ng epignosis, ang kasayuran nga na-metabolize nga na siyang kalag. Ang epignosis, by the way, mao ang full knowledge, bugos nga kasayuran na sabtan, gituuhan, o gigamit. Now, paminaw. Ang Biblia diha sa Efeso 4:13 nagkanayon nga gikinahanglan ta nga hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo, the complete knowledge mahitungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod, ang mahingkod dinhi hangtod makakabut kita sa pagkahamtong espiritual. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Diha sa dapit nga maangkon sa magtutuo ang epignosis,
Ang positibong kabubuton sa magtutuo, nuntan pa kini sa iyang pagtuo, nabalhin og na-metabolize kini nga kasayuran. Metabolized information. Ingon nga way kapuslanan alang sa gigutom nga tao ang pagkaon. Mao man usab ang kasayuran. Nga naas pangisip, wa kini kapuslanan kay wa man kini sabta o gamita. Giunsa ni pagsabot sa magtutuo, mamatikdan kini sa iyang panlihok. Nasayran niya ang kabubuton sa Dios. Ug iya kining gituman ug gisunod. Ang Dios nagamando kanimo nga ikaw mutubo diha sa grasya ug sa kahibalo ni Ginoong Jesucristo, segundo Pedro 3:18. Kinahanglang i-metabolize ang pulong sa Dios, bansaya, practice His teachings, bansaya ang iyang mga pagtulunan, ug sunda ang iyang mga mando. Tinuod nga, di sayon ang pagpahimutang o consistent o routine sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang masubayon, consistent nga naandang buluhaton adlaw-adlaw. Dili kini sayon. Apan kinahanglang imo kining buhaton kung gihigugma mo tinuod ang Dios. 1 Juan 5:3. Aron ka mutubo spiritually, gikinahanglan, in fact, God's system demands nga ang pastor magtutudlo, kinahanglang eksakto, accurate ang iyang pagtudlo sa pulong sa Dios, ug nga ang magtutuo magkasabot sa mga pagtulunan nga iyang gitudlo, aron iya kining magamit unya. Mao'y hinungdan, nga mahinungdanong desisyon ang imong pagpilig pastor magtutudlo. When you choose or select a pastor teacher. Well, sanglit, sagad sa atong panahon, ato mang i-google or spend sa atong pagkatog, sa atong pagkaon, sa atong pagtrabaho, pag-eskwela, pagtuon, pagduha baka sa unsa tingaling paugnas kusog, o kaha sa musika, o sa atong pagpakiguban baka sa atong mga higala, o sa atong pamilya. So, doon na lang katingali limitado nga panahon sa ingnon ta free hours nga ipahinungod o idupot mo adlaw nga pagtuon og doktrina. Well, imo ang pag-decide. Imo na ang pag-decide kung unsa gyud labing mahinungdanon sa tanan mong mga kalihukan. It's for you to decide. In other words, it's your volition. Mao ang at stake diha. Apan ingon nga magtutuo nga positibo nga to sa pagtubo espiritualmente, giawhag o kagisugyot diha kanimo nga ikaw mo pili kag usa ka pastor nga makahatag og best possible instruction alang sa imong pagtubo espiritual. Ang Efesios 5:17 nagakanayon. Busa ayaw kamo pagpakabuang. Paningkamuti hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Now, ang Grigong pulong sa unwise, dili magialamon, maong pulong aphron, A-P-H-R-O-N, aphron. O kini nakahulugan og to be without reason, to lack spiritual common sense. Usab, ang Grigong pulong sa understand, pagsabot, maong pulong suiemi, S-U-I-E-M-I, suiemi. O kini nakahulugan og to bring together all of the pieces of a puzzle. So, ang pagpahimutang sa mga pisa, putting the pieces sa kinabuhing espirituhanon, putting the pieces sa kinabuhing espirituhanon accurately together, kini usa kami ng danong responsibilidad sa matang magtutuo. Atong mapupo kining mga pisaha, the pieces, pinagi sa atong pagtuon sa doktrina. Ato silang mapurmag mahiusa, matapo sa diyang ato kining gamiton ngadto sa atong kinabuhi.
Kinahanglan tas pagsabot kung unsa gyud ang gikinahanglan sa Dios nga angay tang tumanon ug dayon ato kanang tumanon. Ug karon nga nakaplagan mo na ang tukma mong pastor, imo na karong responsibilidad ang pagpamati kaniya. Ug ang imo pagsuwat sa imong notes, pagkopya sa iyang mga punto nga itudlo, ug giawhag ka na sa pagkaaktibo nga tinunan, active learner. Kay, you know what, dakong insulto nga to sa Dios kung mulingkod ka lang dito sa likod o mutagpilaw. Adto lingkod sa front, sa unahan, aron ka makadungog og maayo ug way makabalda kanimo. Paminaw maayo, learn, paningkamuti nga ikaw makakaton. Ato kining ipadayon sa sunod higayon ug nagadapit gyapon kita kanimo nga ikaw magasunod nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. This is a kind of a series nga pagtuon sa pulong sa Dios ug ang Dios Espiritu Santo ra ang makalamdag kanimo, dili kini nagatudlo. It's not the messenger, it is the message mo'y imong tutukan ug mao lamang kana ang paagi nga ikaw makakaton sa kamatuoran. Magampo kita. Atong iduko karon ng atong mga ulo ug atong piyungo ng atong mga mata. Ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo ni atong ania dinhi sa atong pagtuon, pagsimba. Ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, kinsawa pa kanila sa ilang kinabuhi si Kristo. Ug nga sila wa pa'y paglaom, wa pa'y kinabuhing dayon. Tingali wa ka pa makahimo mismo niya ng labing bililhong desisyon sa tanang desisyon. Si Ginoong Hesukristo midawat sa matag sala dito sa iyang lawas samtang gilansang og nagabitay siya dito sa krus. Iyang gidawat ang tanantang mga sala, lakip na ang mga sala nga ato pang pagabuhaton. 1 Pedro 2:24. Si Ginoong Hesukristo mao'y mipuli sa atong dapit. Gihukman siya sa Dios nga Amahan tungod kay napuno siya sa atong mga sala. Ang tinuod kita unta ang ilansang sa krus tungod sa atong mga kasalanan. Siya mao'y gihimo nga sala kinsa way labot sa sala tungod kanato. Aron lamang nga kita mamahimong pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Ang imong pagtaganigala ngadto kang Kristo mao'y magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon. Apan ang imong kabubuton mao'y giagad. Kung dawaton mo si Ginoong Hesukristo ingon nga imong Dios ug manluluwas, ikaw hatagan og kinabuhing dayon og maluwas ka. Apan kung imo siyang isalikway ingon nga Dios ug manluluwas, maimo ang dayon nga paghukom. Busa imuha ang pagpili karon. Matud pa sa Juan 3:36, siya nga mutuo sa anak makabaton og kinabuhing dayon. Siya nga dili mutuo sa anak, dili makabaton og kinabuhing dayon, hinunua ang kapungot sa Dios, magapabilin diha kaniya. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong nga among nadungog ug nakatunan niining adlaw. Amo karong nasabtan og klaro tungod sa ministeryo sa Espiritu Santo nga kami maluwas diay pinaagi lamang sa among pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga among Ginoo ug manluluwas. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo niya ng kaluwasan nga imong gihatag kanamo pinagi sa imong bugtong anak ang way bayad nga gasa gikan kanimo. Kining tanan among giampo ug gipasalamatan tungod lamang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo.
Amen.